Ato na ko ang tag-iya sa yuta kay palito na ako. Ay, dagana na ako palitunon na yuta. Ano po di mga sapa-sapa diri o. Kagwapo ani nga lote west palito na ko ni. Enes na yan, luto na sila. Enes na yan, luto na sila. Enes na yan, luto na sila. And this man, luto na sila. Ano siguro lang. Siya, di pa na mauli. Human na naman ko tanan. Pagka na gihapon na mauli, mga mbot na lang di ko. Ay nako. Antod karon pila naman kabulan nga nung wala pa man na uli ang taon Ginoo ko. Nagsige na ko kuan. Nagsige na ko natuyok na ako akong mata. Natuyok na ako makalimutaw. Wa gihapon na uli. Ay sige saba dira. Sana ka to. Hindi mabalik pa to niya. Kung kanag di ako na mabalik. Musulod ko sa ilahang balay. Ako adyo tong kuan ng tanan. Pag naay mo lihok, barilon dyan ako diretsyo. Kung uwa gay ko'y baril, paruho na lang siguro nako. No. Tuara. Na siya. Karon ka. Wa jud kay dala maskin isa nga tupperware man lang. Tuara. Sige, sulod. Karon. Luto na ang sinog ba? Luto na ang tinula. Luto na. Sino? Luto na ang si ni luto na ang sinog ba? Luto na ang sinog ba? Luto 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 ng si luto luto ba? Luto na sinog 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 ba? Aning-aning ka. Bupilit man na. Paspas na kay mong rules. Ako aman ng rules, naki-join raman ka. Ako tako sa mabugod din eh. Ano ba ako, alam ka ako pa kang gidala dire lisod sad. Ako tako sa mabugod din orange-orange mga. Ako aman ng balay. Kag model sa silin. Ay ako ko ana nga. Price Pero gas sa naging ni. balay ni mo mga kawayanan. Ako aning balay property nako ni. Ano na bukod din eh? Hawa dire kung gusto nimo. Nakuha siguro ni. Magsige raman kag adto diri ah. Ninana ba din ang naong atong sa Nukos game? Luto. Hawa dir. Oh, di mo dool. Di ba ito mo dool. Buduol to. Dili oy. Dato sa rules. Ayaw na. Dato gito sa rules.
Edit pa ba? Edit ba? Oh. Pagka na di gihapon na mauli si Maniina. Ako ang tupperware. Uy, unsa na bang ka? Maniilang jud na. Unsa na bang ka? Si Mano Maniilang. na ako diri nga game, wa ko nakapil-apil ani. Bitaw. Ano naman ka dire? Ikaw ray makatubagan na. Asa man ka? Pagka na ganin di gihapon na mauli awa. At tuon sa naputong mga Uy, gipadala na ako sa inyong balay, uy, ayaw ko gi-deliver pa na. na. Wala pa nanawag na ako. Alangan kay shipping man na. Shipping. You're so cheap. You so ship. Asa ka? At tuon sa nakuha kong mga binantay ng mga langgam. Kay sayang ang sweldo. Bye. Amo taon sa ko diri. Pag ikaw gani di gihapon na mauli, Maniilang na. Bye. Manda lang jud ka. Pause. Ay. Stop. Ay, nako. And this mega shit, tinola. Huy! Naog diri balik. Dili ko mo to nga ikaw tong sanukos game. Naog. Dali diri, klaruhon nato ni. And this mega Naog sa diri. tinola. Naog diri. Dali. Naog sa labayon ta karon. Naog sa ba? Ayaw kog sugo Di ka mo na. Naog na ko. Labayon ta. Naog. Yawa ni mo diri magistorya ta. Kumano nato ni? Social distancing. Dapat social ta. Kung mag-distance ta, dapat social. Social ko. Oh. Ako po. So sinina na ako Forever 21. Unsa man na imo sinina? Forever 21. Oh. Forever is not enough ni. Kuy kanta man na. Ayaw ko kuan na basta na forever. Ay kukuha sapatos na ako. Unsa imong sapatos? Dolce and Gabbana. Oh. Ako ko ang sapatos PRP. Gusto ko ng PRP. Para sa pangit. Ang akong leggings. Unsa na? Louis Vuitton. Oh. Ang ako ang short. This is Dulce and Sisima. Wow! Mama nako na. Oh. Ayaw ko gila-dilada dira. Dili jud to ikaw sa Nukos game. Ang sa Nukos game, magtuyok-tuyok ang mata ato. Dali na ko diri. Iduol na ko, dali. Pwede man. Sige daw. Ha? O sige daw, ituyok. Sige daw, kanta daw atong kanta-kanta be. Kung kabalodsog ka. And this me Dulcissima. Mura magbao. Dili jud na ikaw. Isa pa daw. And this me Dulcissima. Di lagi, nagatuyok ang mata ato. Magtuyok ang mata, magsiga-siga ang baba ang ilong. And this me Dulcissima. Ay, dili jud. Balik jud. Wa kay klaro ay kapoy kay kabala ka na mo uli na ko. Bye. And this me Sissima. And this me Sissima. Iuli ang tupperware ha. Pagka na, di gihapon na mauli. Timan-i lang ning adlaw ni. Ang adlaw karon ug ang oras timan-i. Panda lang din mo. Gihapon na uli. Abi na ko gidala niya.